Yo, what's up guys? Steve here again. Finally, it's the day. Another camping serye na punta ron guys, no? So, for today's ganap, preparing na ta sa to ang mga gamit na dalonon. Let's go. Abot na ang ako new chair kay katong isa. Yun ni siya tanggal mismo. Fix na gid ni siya. Whereas kani, matanggal-tanggal gid siya ang iyaha tela, ang iyaha bakal, mapilo-pilo. Nara po ang ato trapal panghanig sa tent. Ito lang na ako butang. May maayong panahon ron. Di ta maulanan. Tibol. The most important, our tent. Medyo daghan-daghan na gid tagdala ron, no? Kayo. Napay bag, ang bag diri ra pud gyapon to. Sige, sakay nga ni. Diba ka tama uberhang ani. So ready for jump up na tano. Mga nato gamit. Kaduha natong camping. Grabe nag-enjoy kita dito sa Cowboys Camp. Karon tana mag-enjoy ta. Okay man pud ang panahon, no. Init man pud kaayo. So let's go. God bless us all. Tana malayo ta sa disgrasya katalagman. Yan siguro na ito gamit. So, jump off ta alas 9:45. Let's go! Kapit sa ta diri sa Jollibee sa Balingasan kay medyo gutom na. Gamay ra ko gi pamahaw kani hapon tag. Naila Jollibee diri. Nato kauban videographer nato. So kunya after nato maniud to, kasi na pudayon ta nato motor dito. Let's go. May guys mga amta. Mahanaw just lang sa amin. Ano na? Busog. Tawag sa taron day. Sikat diri, mga 28 minutes na lang ang biyahe nato sa live. Pero dili pa actually dito sa mismo venue. So banat na punta. Let's go, 28 minutes. Tubig. Kapit sa tagkuan tubig, 2 liters kay pasig walay tubig dito. Actually doon na lang dire. Mga 100 meters na lang siguro. Pasaka na ta padulong kuan Matampa Pines. Ay sa ni butang. Matampa Pines. Padulong. Tara. Tabok ta sa kuan Iron Bridge. Lah, grabe ka subidahon. Wala mo na kay dinhi ba? Ano na bagay tao? Ay. Abot na ta guys sa Matampa Pines. Grabe layo unday gikan sa highway. Mga pila pa ka kilometers padulong diri, layo pa kay siya. Let's go. Simulan ba? Gabi ka sa
Kusog kayo? Burnout pa. Oh, Sumpa kay Iwan. na. We're here at Matampa Pines. Overnight, one night lang. Per person, 200 overnight. So, tanaw ra gid ang view guys, oh. Tara dire, magbayad ta dire. Let's go. 200 per head. Grabe ka bugnaw dire guys, oh, sa hangin. Siguro niya gabi. Gabi daw, kusog kayong ulan dire. Wala mo dayon ng uban, unta na hopefully karon dili kayo kusog ang ulan or kusog ang hangin para ma-enjoy nato ang night. Kung unanin dala nato padulong Cowboys Camp na digid nato kaya siguro. May kita kay dol sa lamisa ba? Ay. Koy, diri mi koy. Diri na spot ang ato kuan. Balak na tukuran og tent. Gamay pa kayong tao ron kay unsa pay oras? It's 1:14 ang dagat, oh, klaro kaayo. Antay na ya sabay iya. Yo yo yo. Natakal diri sa ilaha ko at guys, oh, sugbahanan. Napot sila sugbahanan diri, oh. Kung gusto niyo magsugba-sugba, walay problema. Dagko kay sugbahan. Kung namoy hugason ng plato, diri na sila hugasanan. Nice diri bay. Bugno kay hangin. Alas 2 diri ta sa ila kuan garden. Gani na makita pa ng dagat karon, oh. Napuno na siya sa fog. Klaro gud mo ba? Abot na ta sa fogs una ang fogs diri sa ato, ah. So karon guys magginitaog cup noodles kay grabe katugnaw na. Problema ni unsay ato itabon. So pagkuan. So bukal lang ato inini tubig. Tara. Diri ta kay magkuan ta magjangpong ta. Tuwa sa pataw-tauran kay para maluto. Let's go. Pag goods na siguro ni. Pampainit kay grabe ka tugnaw kaayo. Pags. Goods. Grips.
Tugnaw kay guys. Ah. Yan dapat. Right. Makaya na ang kuan po sa. Nato na kay para matansya na ito. Nag-ibang. Sulod ta kay, taliktik ta. Sige, mabasa ta dito. Pero try nato ning ato atin kay para kung unsa bigid ni siya ka goods, kung kaya ba niyang kusog na ulan, dili ba diri lusot ang tubig. Tawa ang fogs Klaro dia. Grabe ka fogs. Around 4:45. Pero ang fogs gay na nagsugod alas 3. Alas 3, alas 4. Grabe. Prepare na ta for our dinner. Gamit na to nga to, pinalit na butane. Diri na lang ta sa likod nagtungag kay hangin kay dito sa tubangan. Next time magpalit ta pud ta og kuan katong sin na maka kuan sa iya para dili siya ang kuan palong-palong. Nanay bag-o na silingan. Na sila guys na dito sa unahan, tapos nagdala kog series para nice kayo ang ambience. Ang puno na yung mga suga nang dili kayo ngit-ngit pud sa tuwa na area. Luto na siguro ni. Next is our ulam. Shot. Let's pray before dinner, no? Amahan naman Diyos, salamat sa galintanan, pinag sa pastro mo sa amin. Paghud ba? Nice lang dire guys, kay naa sila yung wifi, kay data dire, murag malabo gid data. Pero kung wifi, gwapo kay ila wifi, kusog kay ila wifi dire. Kabot siya dito sa ato pwesto. Wala wifi May gabi 5G ba? Tapos natanan ni hapon. Tapos grabe ka bugnaw kay sa gawas. Sulod ta diri kay naman tay baga diri na sleeping bag. Karon dili na kay nato ma-feel ang kabugnaw. Good night. Good night tomorrow again. Alas 10:40. Mata ko saba kay sila. Mabag ko siguro ni mga abot. Kasing ko sa buntag. Grabe ka. Kusog kayong hangin sa gawas. Grabe. Sa ato kuan. Ang uban na nag-tent sa sulod sa kuan cabin. Prepare ta sa ato mamahaw. Mata-mata ko gabi kay mga campers na mga saba kayo gabi na. Pero hold still kay nga to tent by ang uban na kuan kanang igo ra bitaw murag payong bitaw na igo ra ni buklat. Wala surrender nguli na sila tungod sa kusog sa hangin kusog gyud kay hangin diri. Karon pa bud siguro ni kay buntag pa sayo, pero once na kuan ning oras wala na ning hangin. Salamat nakabukal yun ta. Ito pat pagisabay na lang na ako ning itlog Nagluto tag ato sudan chicken. Ay iro diri guys na nagpaabot siya na maluto ang ato sudan. Kaya makikaon ko no siya. Ikaon ka koy, ha? Kugi kanan og chinilas kay para dili kuanan og hangin. Ay. Guys, mahaw ta guys. Mahaw ta guys.
Mga unday tag-apple. Magpainit ko kay grabe katugnaw. Lami asa sa ano eh. Hindi na kayo ko anong hangin. Mihinay na siya. So up to dito na lang atong video guys no sa another camping serye nato sa Little Baguio ng Salay sa Matampa Pines. Just remember, with God all things are possible. Padayon ta. Little Baguio ng Salay, Matampa Pines. Thank you.